Mga igsuon, kining Huwebes Santo karon, wa man tiay mga apostolis, wa man tiay juga sa UTL. Kini follow man ta og protocol, instruction sa atong kadaghan sa simbahan na nakiusap ta sa atong gobyerno. So di kay taas siya. Pero doon na siya ay prosesyon ng Siborium, nung ato prosesyon ka naman sa Kalawat. Mga igsuon, karon ang birthday sa Santos nga Misa. Karon iyang birthday sa Eucharistia. Gisugdan ni Jesus ang Misa Huwebes Santo. Apil ang Holy Order. Kaya wala may makamisa, wala pa yung giordinahan po niya. So, tanang sa kami nito na biblical text yun. Nakaroon sa Misa. Sa bunyag naman itong ipadala mga tinunan. Kumpirma, present Holy Spirit. Kasal katong sa kinang example. Blending of the sick, si James, gingon nga, magpatawag kong pari. Wala rin din na, pinikaroon. Kumpisal. Na biblical. Ang iramang pagdumala sa atong simbahan. Gihan ay siya. So, Misa, Eucharistia, si Kristo yun ang tintungan na yan ng tanan. Kay partner sa iyang kitubok ang misteryo Pascual. Iatol po niya nga katong passing over, pagsaylo. Ginduman ang Old Testament sa Israelita nga dito sa Ehipto. Yun sa Ginoo pag pakabana siyang katawhan. Yun sa gilibanan niya ang katawhan niya patro sa mga pagano nga mga Diyos-Diyos. Gusto niya nga sa gisimbahon Diyod. Papat ng Kristo na ang katumahan ng fulfillment. Sa mismo Diyod ang katumahan na ng plano sa mga langit nun. Ba sa Holy Spirit. Sa buhat niya sa Blessed Trinity. Plano sa itong kaluwasan. Si Kristo ang kitahasan ani para ang timor sa ito kabasuna sa Diyos sa kugma. Ngayon suon, ang atong misa doon na siya lituryanon nga kabahin. Diba? Duha ka bahing Diyod siya, upulong sa Diyos din sa pulpit. Ito nga pulpit, lectern o ambo. Diri ibilibkas, pasahon ang pulong sa Diyos. Pabot bikas, muna ng altar. Yan ko sa katapos ng panhapon. It's a memorial, buhing pagtuo. So duha siya. Sa lugar sa mga liturhiya, dahil 5 ka lugar. Una ang mga tao diha, kamo diha. Sa congregation. Sunod ang commentator. No? Mas magbasa. Sunod, diri, lingkuran sa pari, basta yung kanang nag-MC, punya ang altar. Ang place of liturgy. Yung hana sa liturhiya, litos, laos, orhiya, ergon, pagsaulo sa katauhan niya sa pagsimba sa Diyos. And it becomes Christian liturgy. Christian liturgy. Ang hanay niya, una ang misa. Kadua, other sacraments. Katulo, liturgy of the Word of God. Ikaapat, public devotion. Ikalima, private devotion. Una yung misa. Kasi ang summit sa tang celebration. Imagine na good kung wala pa yung misa. Di mo kalimutan. Ito ay source of unity karon. So sa mga lingwahe, dialect, kultura, morang misaha. Di ko alam siya sa creativity sa mga tao sa kultura. So mga isuon ka na ang patante. Unya, ang pastoral implication sa misa, doon po yung 5. Una, gathering. Sa tanang gathering sa kalibutan, the highest gathering is the Holy Mass. Kini nga gathering, wala gid ingon nga, kamoy malingkod diha. Kung sa magitahasan nga mag-serve sa misa. Tanan-tanan gid diha. Wala gipili. Madoktor man ka o ma-officer man ka o partner ka, driver ka.
Wala gipili din tayo, will ka magtanan. Of course, karon na tayo QR, naman tayo, kaya naman tayo gi-observe. Will ka magtanan. Karon kay COVID-19 man, so nagay limitasyon. Naman tayo live streaming po. Ba na Zoom, ba virtual. Gathering, the highest gathering is the Holy Mass. Kadua, storytelling. Ang kalibutan, ito ay istorbot. Istorbot-bot. Istorhik, istorwetik-tihik. Diri history gini sa atong kaluwasan. Isa-isa sa first Salmo, second reading o gospel. History of salvation. Ikatulo, prophesying. Prophesying sa prophets, nagsugo sa Diyos, karon si Kristo mismo ang miingon nga ako ang pal sa kinabuhi. Gikan ko sa malngitnon. Siya nag-prophesy good siya. Ikaapat, nourishing pakaunon tas Ginoo. Kaon tag pamahaw panlugto pa niya pong merinda, kainit, pero di mapas mo itong tiyan. Kini ang pal sa kinabuhi. Mingon nga, body of Christ, amen. So be it, yes, I believe and convinced. Once nga itong gidawat sa Kristo, bread of life, atong atong dila o sa kamot, ato siya kalawat, o itong kalawat ang iyang body of Christ, the church. Siya mismo, o iyang body, the church, atong ikalawat po diri. Nourishing. Kalima, missioning. Mission. You go. Have a mission to fulfill. Mission sa pag-ampo. Mission sa pagsangyaw. Mission sa pag-alangkat. Kinakomplito ang ginato nga nag-ampo ta. Nagsabi ta, good news, evangelizer, nag-serve po sa tawan sa Diyos. O ingon si Kristo sa Last Supper, pag hinugasay ka mo sa inyong tiil, servanthood, yang giinti ang kagalingon sa tumang humility, pagpaubos. Kitawag na siya, kenosis, emptying oneself to serve with all humility. Christian servanthood, with suffering servant, nag-antos, mga lagad. Kaya ganing sa gubang iyang 14 ka estasyon, namatay siya, o nabanhaw. Nga magmadaugod ang tao, diya sa Ginoo. Muna at missioning. Mission, tiil. Muna, kung maningkamot ka, malagtiil po siya. Di man kamuswag, di kamulakaw, di kamulakaw. Nga magmadaugod ang tao, diya sa Ginoo. Outreach, mission, ngunit sa out kag tao. Agentes, you go beyond the inside, the inner core, the periphery, and outside the periphery. You go to the remote areas to proclaim the good news. Illustrata of society, convenient or inconvenient times, in season and out of season. Magulan mag-init, iwali ang good news nga mo si Yesu Kristo. Sa misa diha, may maaksyon. Gikuha, gipasalamatan, ipagpikas, gihatag. Being taken, being blessed, being broken, and being given. Muna maaksyon. Kita asamanta gikuha. Siya tiyan sa itong mama. Gikuha ta. Imugso ta. Asamanta gibless. Gibunyagan ta, gikupermahan ta. Asamanta na broken. Itubo ta. To grow is painful. To begin instruction, education, information, education, transformation, transplantation, conversion, mission. Niya gihatag ta. Gihatag ta.
Umanta na porma. Ang magtutudlo, uman nakapasara sa Facebook exam, service, nag-licentiate, nag-master, nag-PhD. Gihatag sa misyon. Usa ka banang asawa, misyon ka sa imong pagkapamilya. Magagitayin nga nalagat ka. Gitayin kang sa kaglubi. Gitayin ka magnegosyo. We are given. Gihatag yun ka. Mga isuon, matag misa, Bisaya, Tagalog, English, Japanese, Taiwanese, sa panadihato mga lingwahe, Griego, Hebrew, Latin. Ang nagmisa, si Kristo. Siya ang main celebrant. Ang pari, ako, si Joog, si Jibel, mga pari, kami ang mga presider. Always should believe ang tagyas misa sa Kristo, siya yun ang sa ulog dinhi. Tutok ta sa iya. Ang pari iyang presider by ordination. Santo Papa o Yabit, kami ang bispo, kami nakaamit sa priesthood ni Kristo. Kintantanan nakaamit sa pagkapari ni Kristo. Royal priesthood, priesthood. Katong sa nga pari sila, no, itong pari sa nga sinaguga kinadto. Kani karon ordained minister. Idinahan kami human sa among training for how many years. Nagibig ang pod, hanton abon ng deacon, hanton pagkapari na. At bago ako nag-deacon sa kong sa ulog, March 19, 1983. 6 months after na ordinan ko pagkapari. Kapit nga na, July 25, 1983. No? Nag-upan namin, sunod namin ni Padre Jubel. Nga na. So, usa man ang pari, itom, upaw, payat, may pagkahilo, kay Korean nga grupo, ang sindan. Bisa unsay porma sa pari, sa Kristo Diyos ang nagmisa. Ang kanyit lamang, ang mga anghel di makahimo, kinsa man makachin sa dugo nga to sa blood o pan nga to sa body. Ang pari lang Diyod ang makahimo anak. Uban sa Holy Spirit. Santos Ginoo, tanang kasantos. Ipadala ang imo Espiritu Santo. Mahimo kining lawas ug dugo ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Wala kayo maka-change. Di ang mga anghel kasi tanan. Sagrado kay ang misa. Sagrado kayo. Diya sa misa kita magpamisa. Why pagkaman ng misa? Misa kumun, mga kalag, ipamisahan na to. Eric Kim. Kung patay misahan diya na week mass, napaman ang patay gihaya. Kung nalubong na, magpipaglubong, pinalamas na. Kung nalubong niya, mamisa ka, Ricky Mas. Na, tanang pasalamat. I-offer to sa Ginoo, kay una na, maka-offer na tanan sa Ginoo niya. Sama sa unang Israel, naghalas ng mga hayop, makanding, karniro, sa lampati. Hanto ka na gihapon. Oh, ibiskit na ng karniro, kanding, aklami ng kilawin o kalderita, ang tupa. Karon nagkami og pabo. No? Pabo. Paluto sa Padre Jubel, litson ang pabo. Napagiganding nga, latan po. Napagitias manok nga, nanyapong kudaan, kaya parang sugat niya mo. Bubaba. Kaunon. Apan din sa misa, kaunon si Jesu Kristo. More than any offering, animal, in kind, siya yun ang naghalag. Kauna ko ninyo, may mong kabahin nako. Atong kalawaton siya. We believe they are convinced with faith and conviction. Pagsimba nato, bisan na distraction. At ununan naglatagaw. Focus sa misa. With silence and solemnity. Wala nagmisa ko, hubog
sa istorya. Singgit pag yun. Wa man mabuyag akong giadto kong gilya boy. Ayaw pagjagay kas misa. Hilom. Kasudoy kataonan nga maapil sa misa nga istorya. Sagado kay misa. Karon aktibo ng mga tao. Kung tanan pamanimbang tao tanan biniyagan, awas-awas atong simbahan. Magtingon sa kampanaryo ang mga tao nga naimisa karon. Naikasal, naimisa, naipatay. Gumitan natin kampanaryo. Ngunit ang atong kampanaryo, i-construct man na sa inyong tabang, mga tao nga, community, individual, na ala siya. Ipili na sa pari, kan pari mo, assign po lain, for naa ka mo. 1986, lagi mo may kampanaryo sa babak. Akong gipadamalis pa di Bungod Saga, o si Engineer King in a Barbless. Gikan to sa misyo. I-applyan na mo itong misyo, bitaw nga proposal. Dito, para buhay pa karon. Diri ato, mentang makuan kini. Magparihag, nandun yung mga sa ulog sa simbahan, bilang misa. Karon magtingon ta sa itong kasing-kasing na tuot na Ginoo. Magtingon ta sa itong pagtuo. Nagisuon, salamat sa Diyos. Salamat kay Yesu Kristo. Imahal tas Ginoo. Ato siyang mahalon. Amen. Palihog manindog alang sa katalingbanong pag-ampo.